Sa pagareho ha, sa di pa mo padadyon og piktos ini mga pangutana, ato sang timbayaon ang adlaw na tawhan ni Danilo Cañete Jr. nga nagsaulog karon sa ijahang adlaw na tawhan. Soy, manghinaot ko nga buligan pagka daghang grasya diha. Happy birthday sa imuha diha, soy. Karon, padadyon ta atong basahon ning pangutana ni kisa ni Ladruma Danilo. Uy, murag maldito ni sa Panabo, taga Panabo ni. Shout out diha kay Ladruma Danilo, atong basahon ni ijang pangutana be. Soy, tubagaragog ko palihog nganong kung mangihi ta makautot man sad ta. Kamatay ba si ikaw ray makautot, soy? Paminaw, soy ha, kaya kan tubagon ini, soy. Normal ra na si soy na inig pangihi nato makautot ta. Kay mano, kitang mga katawhan wa tay laing gihimong sumbanan kundi ang kalibutan nga atong gipuy-an. Nasabtan ko nimo, soy. Buot na hong pasabot nga kung ang ihi susama anang uwan mo arangkada, doon na joy utot susama pod ining dahugdog nga musigunda.